Naami sa bilawan. Nagdula na pud mi. Ampo sa mi. Nagplano si Coach Plong. Kaon ang bato. Gitsahan og tris ni Coach. I-black ni Ploy Ploy. Wow. I-black na po ni Ploy Ploy. Wow wow wow. Unsa to Coach? Gitsahan ni Kinit. Gitsahan na po ni Kinit. Ang galing. Itira na po ni Ker. Lipay kaayo mi. Nadaog mi. Wala ko'y gamit. MVP si Bibina. Smile ang Bibina. Maura to. Dagang salamat.